everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Niya ang laing sumpay ning naghinapustang sugilanon. Papa. Niantas na tubangan sa mansyon ni Iska. Kailan paminahon sa uwang si Eroy. Kung guling iruam mo uwang man sa siya paminahon. Ang hangin nga may dapat kong panit. Mura pagkatangtang sa tanan kong balibo. Hasta balibo sa akong tunga. Katangtangon. Ryan, Saan mo? Romance mo? Pasilo ako, Eden. gihugdan mo gunit ang usa ko Bisin kabukto. niyatas peligro, mag-romance mo. Uy! Dong! Gitiunan mo sa Aiden sa mong espada. Ano na? Eden, pasilo ako. Husto ang imong gibuhat, Ryan. Dugay ko na kinikipangandoy nga imo kong mapatay. Oh, Apan wa mo kinibuhat. di ay. Sige, Dong, duslak. Mo naman galing. Duslak. Tungod sa akong. Tungod sa dako kong gugman mo. Unda ko ang imong pakigugman ako. Kinahang nang imo kong mapatay. Mao ni gini. Linglahon ta sila. Kuhaa ang imong igsuon. Kung magunitan mo na siya. Unya budagan ko pagbalik nimo. Ug duslak ako sa imong espada tumungkyod sa akong kasing-kasing. Ryan, ayaw paghilag. Dong. Magmalig-on ta sa atong gugma. Kung imo ka nang mapuhat, timaan nga imo kong gimahal og higugma, dili ba? Ang pagduslak mo, di ba ilahanday? Luwas ako sa kangit-ngit, Ryan. Ikaw lang ang makapatay ka na ako ug kanang espada nga imong gigunitan. Sige, Dong. Duslak. Aba? Kana, magmaisog ka tungod sa atong kupa. Tungod sa imong igsuon ug sa mga tao nga nag-ungaw sa kalautan. Patay! Usa na ni kabato ang habilin. Ay na mo pagdama diha. Magsugod na tas gira. Sige na. Kinalang patayon ta na lang ni. Wala Lotos! Di na siya magatingog! Gibatan ko ng yang baba! Wala lang na ako! It's got stippy! Magkalagot! Unsa man ang imong gitanaw sa imong mapad? Naibalik na kanako ang 5 ka bato sa akong pada. Bato ni Darna! Hilom! Gusto ko tingali ni Ryan nga mamatay kining iyang igsuon. Iska! Lutas! Diyan na ang inyong ipangayo! Singgit! Diyan na ang inyong ipangita niya si Prinsesa Arabel! Singgit oh! Ni ana sila! Singgit da! Uy, batasan! Singgit! Lotos! Yan na sila. Mobalik na ka na to ang imong kaluha. Oh, Mami Iska! Og mahinayon na ang atong tumong. Magpadayon na unya kining kangit-ngit. Og ako, hingpit na unyang mamahimong tao. Oh, Lotos. Og si Prinsesa Irame, mapulahan. Kitang tanan, mapulahan. Buktot! Dadaang bata! Gunitig tarong! Kuhai siya sa iyang baat sa baba! Oh, Lotos! Sige! Paspasin ninyo yung mga lihok! Putla pa ka lang mga kahoy! Aron mo dako ang hawan din ni Salasang! Mayo! Talawan niyo ang bulkan sa atbang miaso na! Nagtimaan nga hapit na mo gawas si Hular! Kung nga puto lang ka ng mga kahoy, limpyohin ninyong palibot o ipang-ugbok kinin yung mga dagkong kandilang itong mulampos giniay kami! Mulampos giniay kami!
ninyong giato din si Prinsesa Ira May. Hey! Ikaw ka! Doon din eh! Kaya patayon din eh! Kapar! Sabaan ka! Liwat ka ni Buktot! Nagparihas mo ni ining Buktot! Madam! Ayaw kong ipanagin niya! Dili may parehas, madam! Mas gwapo ko niya, madam! Dili ang inyong hitsura ang akong buot ipasabot Buktot. Hila si mo, bugtutan ka! Kung siya mas gwapo mga lago, mas gwapo mo ni Moy! Saman patayon din eh! Saban niya! Ang biyag na ko, Ikson! Kaya kung dili niyo ihatag sa niya, Kaya! Ay! yung ko galing dili niya, Prinsesa Ira May! Ayaw siyag tatsahin na ang gidamong espada. Ihatag ko kanimo ang imong igsuon. Ano ka na? Palakwa una si Ira May og 13 kalakang. Una ko siya buhian og padaganon ang imong igsuon paingon diha. Kinahanglang buhaton mo ang akong gustong mahitabo, Ryan. Sige na! Eden, Ayaw ka bala karayang. Ig-abot og 13 kalakang. Magbantay ko sa kong palibot. Ug di sab ka ni ilapuhian si Alia. Mubalik dayon ko din sa imong nahimutanon. Ug tiuni dayon ko sa imong espada. Buhiin ako Ryan. Kay mula kang naku og 13 kalakang. Ananais ka! Mituman ako sa imong giingon nga 13 kalakang. Buhiin na ninyo ang bata! ayaw mo pagkatawa! Ba't yung bigat si Ira May kung dili mo mutuman sa inyong ikasabutan? Ipal ko ka magkatulo! Usa! Dua! Oh! Buhian ko na ang imong igsuon. Sige, Lotos. Buhi siya. Kuya Ryan! Gibuhian ko na ka. Ihatod ka ng bata sa tunga, Buktot. Og buhi dayon siya. Og guniti si Prinsesa Ira May. Magsunod ko nimo, Buktot. Sige! Sige na, gaya nyo niya! Bakod na mo ron! Buktot, sige na! Kaya sugado na kong bata! Ano na? Oh, midagan na bata. Og may atras si Ira May. Kabar! Mamis ka! Gamiton taga itong duha kang kusog! Kala! Sensus! Magnetiko! Ang ako mga tiil! Di ko magkapugong! Napatas ko! Igusik! Gimagnet ko! Dali na! Dali na, Ira May! Dili ko magkapiog sa ilang gigamit gagahom! Patyan ako, Ryan! Wow! Gunitan, tika! Gunitan, tika! Ay, gunit ya! Ay, gunitan ko niyo! Buhi ko! Ayaw! Hindi ka buyan! Ay, gunit ka! Oh, ano mo niya? Gunit ka! Ayaw! Paglutlot! Kit-kitong di ka ron! Kit-kit di ha! Di ka na buyan ha! Kit-kit ay mo gusto! Patayon na ni! Ikaw ay mamatay! Kit pa! Ayaw! Agoy! Kasi naigo na to! Ikay naigo! Ako beto! Niapay dukulay! Hapo! Agoy! Agoy! Itok mo! Tika buktuta ka! Hapa! Momo! Dali aming kaliring eh! Ligid-ligid ang buktuta ka! Ayaw pagsud ako, Lotos! Uy! Ayaw pagsud sa akong lawas! Uy, si Daiden! Uy! Hala! Si Daiden! Dili si Daiden! Nahimo na akong iro! Dagan, Lugoy! Patay na kayo ni Lugoy! Dagan! Alia! Oo! O kinikahayag sa kamay so, may itong isaligan. O mahurutan ni. Wala! Wala mo ko kakitaglang kayo, ba? Si Eden! Ay, nalagi na problemaha lagi. Kita sa bitaw ko. Ato problemahon ka ron. Kung sa ito ikapahayag sa ugbaog daw na ng mga suok atong na. Kaya akong gigunitan. Wa ako kakitaglang kay. Bisa gamay. Wa kitaglang kay. Pagkasugan kita mga umuron, wala. Meron ba tayo bata ka na? Usaon na ni.
Layo pa day. Lugoy. Manglaktog tayo kagi. Adto ta malusot sa langob. Katong gitagawa na itong daidin. Nadilot sa nanini paingon nga to sa bungtod. Dito dapit sa itong kipuyan. Dong, wala gidong. Wala bipiyong na gidong kahayag sa suo. Pero tinag yung gamaya. Gamay na yung kayo. Ani lang ko nata sa plin. Ani lang ko nata. Kuya, Oh, ngitid kayo sa unahan. Nahadlok ko. Hindi magkasugat nagpungo sa unahan. Huwag tayo makita ang layang daon din sa suod sa langob. Puros mga basa ang palibot. usang nagtubig man. Dali, sandig diri sa bato, Alia. Aron makatuog ka. Oh, kuya. Pero doon ako'y bunot kay gida. Doon ako'y gida ang bunot. Madadaanan ni. Tapay mga sangas na plino. Mga gamot-gamot sa na. Nangalaya. Magdaob ta din ni. Aron doon natin kahayag. Samtang mamahuway ta. Magbantay lang tagbitin. Nagkatuog na sila si Alia, Lugoy. Ang akong espada. Ibutang ko na niya sa taplin. Nagsandig na patawon ng akong igsuon. Tigali pasama niya. Ryan! Oh, Isaya Hermentano. May pagkita ka kanako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.